Mga antay nyo guys. Sobra na nanis kong anak. Ya. Tabliya. Natag sabi. Hello guys. Hello mga kapobre. Kumusta naman mo diha? So, karon pa ko nag-istorya diri balik kay. Ilaay pa. Mahaw ta ninyo. Nyaka ang tadir guys kay umilamisa. Mga iring. Namukan kang mga iring. Ngayon sila glaw. Practice kay tambal sa kang langsi. Lug.